ang atong text karon sa Biblia sa pulong sa Dios gumikan sa Matthew 12:22 to 32. Unya may gidala kang Jesus nga usa ka tawo nga nabuta ug naamang tungod kay gigamhan siya sa daotang espiritu. Giayo ni Jesus ang tawo ug diha-diha nakasulti na kini ug nakakita. Natingala ang tanan ug muingon sila, siya kaha ang kaliwat ni Haring David nga makapanunod na sa iyang gingharian? Sa pagkadungog sa mga Pariseo, miingon sila, kanang tawhana nang hingilin sa mga daotang espiritu tungod kay gihatagan siya og gahom ni Satanas. Nga mao ang pangulo sa mga daotang espiritu. Nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna, busa miingon siya sa ila, kung ang mga lumulupyo sa usa ka gingharian magkabahin-bahin, kana nga gingharian mabungkag. Mao usab ang mahitabo sa bisan unsa nga lungsod o panimalay kung ang mga nagpuyo magkabahin-bahin. Busa kung pinaagi sa gahom ni Satanas nang hingilin ako sa iyang mga sakop, ginabungkag lang niya ang iyang kaugalingon nga gingharian. Ug kung ang gahom ni Satanas ang akong gigamit sa hingilin sa mga daotang espiritu, kinsa man ang nagahatag og gahom sa inyong mga tinun-an nga nagahingilin usab sa mga daotang espiritu. The struggle is real aning nagahingilin. Ang inyong mga tinun-an mismo usa ka pamatuod nga sayop gayud kamo. Karon tungod kay nagahingilin ako sa mga daotang espiritu pinaagi sa espiritu sa Dios, nagapaila kini nga ang paghari sa Dios miabot na kaninyo. Ang tinuod, walay tao nga makasulod sa balay sa kusgan nga tao aron pagkuha sa iyang mga kabutangan kung dili una niya gapuson kanang kusgan nga tao. Kung magapos na niya, makakuha na siya sa mga kabutangan ni anang balay. Ang dili mudapig kanako, batok kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom sa mga tao sa Dios, nagapatigbulag lang. Busa, sultian ko kamo. Ang bisan unsa nga sala, bisan pa ang pagsulti og daotan batok sa Dios, mapasaylo. Apan ang pagsulti batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Si bisan kinsa nga mosulti batok kanako nga anak sa tao, mapasaylo. Apan ang mosulti batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo hangtod sa hangturan. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat Lord, tabangi kami ani imong nindot kayo na pulong Lord na buhi kani importante kayo sa among kinabuhi. Tabangi kami og pagsabot ani kung naman mi ginaatubang sa simana, Lord, na napami ginahuna, Lord, tagai kami og kalinaw, tagai kami og peace, Lord, na makafocus kami sa pagpaminaw sa imong pulong, og mag-believe sa imo, ha, Lord, na magsalig kami na ikaw ay mabuting Diyos. Ikaw, Lord, is
your grace, your God, the God of grace, the God of mercy, the God of miracles. And among masabtan, Lord, unsa ni ang imong pasabot here that you are the God who is willing to forgive us of any sins. And unsa ni siya na phrase, Lord, na naay dili nimo mapasaylo na sala. We pray all this in Jesus' name. Amen. Na siguro usa sa pinaka ginapangutana again and again sa tao, no? Naabay usa ka punto na ang usa ka tao dili na mapasaylo sa Dios. Moabot ba karon, maski karon sa karon mga panahon na, moabot ba sa usa ka punto sa usa ka life na naaba ko'y mabuhat na dili na dayon ko pasayloon sa Dios. Daghan kayo nangutana ani. Daghan gyapon kaayo nagapangutana ani og mupangutana ani, no? Kung dili man sa atong henerasyon, sa sunod na pod na henerasyon. Naaba ko'y mabuhat, Lord, na dili na dayon ko nimo mapasaylo, or kapila man ko, Lord, makasala na maingon na dayon ka, tama na, dili na ko mapasaylo sa imo. In other words, kung kaniyang giingon ni Jesus, naapa ba ni karon? But before nato na siya matubag, ato sang siguro tan-awon ang story na nahitabo dinhi sa Mateo 12. Para mas masabtan nato ug makita nato unsa ni sa karon sa karong panahon na. So nahitabo karon is nagsugod ang story sa verse 22. No, ingon diri na naay usa ka na possess, no, na demon possessed na tao, and that just shows, no, na ang atog yung fight is not against the physical gera, no, kundi naagid tay the fight of the spiritual realm, no, na dili nato nagkakakita pero naay war that's going on. And so naay na possess na sa usa ka demonyo na tao. Ug tungod ana na nabuta siya ug di na siya ka naamang siya. Gidala siya kang Hesus kay wala na gyud maayo, no. Dili na gyud siya maayo, wala na gyud siya pag-asa until nakadungog sila about kang Hesus. Ilang gidala ug sa milagro na gibuhat ni Hesus, nabuhat niya ang wala nabuhat sukad sa kinabuhi ning tao, ihang giayo. So that ang resulta nakastorya sa balik, no? Og makakita na pod sa balik, as in total deliverance ni siya. So ang hitabo dayon is katong tanan na nakakita, tanan na nakailaan ning tao. Uy, di pa mo man katong dugay na kay wala nagyoy pag-asa na maayo or na demon possessed man, naayo na siya. And daghan, no? Grabe ang storya. Then ang ilahang kuan is mura baka ni. In other words, even though nakita nila ang power sa Ginoo, ang gahom na gipakita ni Jesus sa pag-deliver, pag-rescue ani ang na-possess na tao, dili pagyapon sila sure, pero naay sugod na sila, basin mo na gyud ni. Basin mo na gyud ni siya ang gisaad na anak ni David na maging Messiah nato. Okay? So, dili pa mi sure, mo pa ni siya ang pero basin di ay, nanana sila karon na storya. Now, with that, dinhi dayon nato makita ang kabilang reaksyon. Kay nayo sa kagrupo na nakakita gihapon, pero lahi ilang reaksyon, as in, wala sila nag-ingon na basin mo na ni. Dili, ang ilahag yun is, ay, nakita nila mismo ang gahom. Kaning mga grupo, ginatawag karon ang mga Pariseyo na grupo, dili naman nila ma-deny. Okay? Dili na nila ma-deny na naay gahom si Jesus. Kay nakita naman nila mismo, kapila na nila nakita, again and again. So kanina particular na miracle, dili na nila ma-deny na, okay, nagigahom gining tao na kay, possess man to siya. Buta, amang, karon makakita na, makadungog na.
So naagyo din siya gahom. Ug mo na ni ilang reaksyon. Ingon din sila, since dili na nato madinay na nasa'y gahom, karon tubagon na to, na gikan ang iyang gahom. Naggikan ang gahom ni Hesukristo. So ilang giingon dayon ay dili na gikan sa Dios, kung dili gikan na sa yawa. Okay? Mo nilang gibuhat. Di namin nila ma-deny. Ila na lang giina karon is dili na siya gikan sa Ginoo, kung dili gikan na sa yawa. So, unsa man na siya? Ang ginatawag na karon sa Biblia is or describe siya is it's blasphemy. No, batok. Sakto ba? Batok. Okay? So, mo na siya. Now, unsa na siya pasabot? Usa ka pamaagi lugar na to no is mura na siya namalikas ka. Okay? Namalikas na paggasulti or naa kay dumot or suko or kanang pariubos na pagstorya bahin or gibuhat nimo or pulong padulong sa Ginoo. Okay? So, gikan sa pagpamalikas. So, ang question ba is, gakabuhat pa bagyapon ni nasala? Kapila man nato makita o madungog ang mga tao nagapamalikas gamit ang pangalan sa Diyos. So, kakahitabo pagyapon ning blasphemy, no? Na paggamit sa or pagsulti or sa buhat, no? Kung kanatong question lugar na, Lord, unfair kay ka. Lord, nganong ako? Kanang atong gi-question ang otoridad, kredibilidad, karakter sa Diyos. I tell you, my friends, buhi pagyapon ni siya na sala. Kaning pag-attack, pag-insulto, directly or even pagbinuang, paggara-gara sa Diyos. That is the scope of the sin of blasphemy. Now, ngano man, suko man kayo ang Pariseyo, na maski nakita na nila ang pruweba, ang ebidensya, di man gyapon sila muangkon. Kung dili mingon na sila, dili gyud gikan sa Ginoo, di gyud na sa gikan sa Ginoo, gikan na lang gyud na siya sa yawa. Dana ina gikan ang iyahang gahom. Dumduman ta mo no, pasensya akong drawing, pero nagsugod ta sa Mateo 5, mga pila ka bulan nilabay. Mateo 4, nagsugod ang ministry ni Jesus. Nag-ayo na siya, nagsangyaw na siya sa pulong, no? Sa ingon siya, di ba? Pag hinulsong ka mo, niabot na ang kagangarian sa Diyos. Now, Matthew 5 to 7, Sermon of the Mount time. Kadumdum mo? If naamo din a few months ago, if not, this is the time Jesus is now on the mountain and preaching. One of the most famous series of preachings niya, no? Teachings niya. Dinhi niya na-establish ang iyang otoridad. Di ba? Kinsa to'y nakadungog kang Jesus dito sa bukid, natingala tanan. Kay, yung sila, kang kinsa man siya, unsa man iyang otoridad, wala pa misukad, nakadungog, anay klase na otoridad. Maski gikan sa mga Pariseyo, na among mga religious leaders dinhi. Dinhi gi-establish ni Jesus, no? Dito ni mo madunggan, nakabalo mo ni ang inyong natun-an, pero mo ni ang pasabot ana, walay lain nagsulti ana. Ang otoridad ni Jesus, yang gipakita, pinaagi sa iyang pulong. Nakabalo siya, nasa otoridad. Dili lang na nahuman, iyahani karon gibak-apan. Matthew 8, chapter 8, taman sa 11, gipakita karon ni Jesus, pag naog niya gikan sa bukid, miracles after miracles. Pruweba after pruweba, na dili lang ko taman salita, naabog ko'y gahom. Kaning gahom, ang Ginoo lang makabuhat ani. O dinhi mo makita, nagpasaylo siya sala, nag-ayo siya sa mga
dili maayo ng mga sakit. Nakita na karon sa mga tao, tanan ebidensya gikan sa iyang otoridad, para sa iyang otoridad, ug nakita na karon sa tao tanan ang ebidensya sa iyang gahom na siya ang Diyos, siya ang Mesaya, ug niabot na siya. Now comes chapter 12. Decision time. Choice time, no? Unsa man karon ang imong desisyon? Nakita naman nimo tanan ang ebidensya. Nakita naman, nadunggan naman nimo tanan. Naka-experience naman ang uban sa ilang milagro. Unsa naman karon ang imong paghuna-huna ug gibati bahin sa anak sa Dios. And that's why Matthew 9, dinhi sila suko kaayo or usa sa ilang kasukuan kay nagbuhat og milagro si Jesus ug ana din ang mga scribes ug mga Pariseo. Hala, tan-awa ra si Jesus, ilang pasabot na kani na tao iyahang gina-blaspheme ang Ginoo. So ang ilang akusasyon munang suko kay sila kang Jesus. Kay abi nila si Jesus mo'y batok. Okay? Mo'y gabatok sa Ginoo. Ngano man, tanawa ang verse 2 sa chapter 9. Naay grupo, gidala nila ang usa ka paralyzed na tao. Ug nakita ni Jesus, ug naluoy si Jesus tungod sa pagtuo nila. Unsa iyang giingon? Take courage. Your sins are forgiven. Suko kaya mga Pariseo, kay the only being, the only person, the only one na makapasaylo og sala ay ang Ginoo. Pero dili man nila madawat na si Jesus Ginoo. Maski nakita na nila, maski nadunggan na nila. So ilahang conclusion, si Jesus ang gabatok sa Ginoo. So nakita na to ang ilang desisyon. Moni, ingon na din sila. Di naman namo ma-deny na ni gahom na tao. Di na nato ma-deny, no? Na, even though ga-blaspheme siya sa Ginoo, pero na may gahom ay gikan ni sa Yawa. Gikan ni iyang gahom sa Yahwa. Mo ang ilahang gihuna-huna o gibati. Wala nila ni gisulti, ha? Pero di nila nato makita na ang si Jesus nakabalo sa tanan, huna-huna ug sa tanan na nasa kasing-kasing sa tao. Gisulti niya, gitubag niya ang naa sa ilahang huna-huna. Muni karon sa 25. Knowing their thoughts, gitubag ni Jesus sila. Ingon siya karon, nakita nato no, nagpakita ni Jesus karon ang tulo ka logic sa iyang tubag. Primero na logic, basically ingon ingani, medyo estupido ang inyong akusasyon. Okay? Walay ka logic na inyong akusasyon. Giunsa niya og state, ngani yung state ni Jesus, no? Kinsa man ang usa ka gingharian na makabarog kung ang iyang sulod bulag-bulag. Kinsa man karon ang usa ka panimalay, usa ka pamilya, makatindog, makabarog kung nag-away-away, bulag-bulag. In other words, ang tubag, wala. Dili na siya mahitabo. So, dili siya ang resulta, dili makatindog ug mawasak tanan, ma-laid waste. So verse 26, iyan ang gi-relate ani kang Satanas. Kanong buhaton man ani Satanas imong giingon? Kung akong gahom gikan kang Satanas ug akong naga-cast out kog mga demons dinhi, gahimo kog mga milagro dinhi para maayo ug kasangyaw ko sa pulong sa Dios para magrepent ug mag-believe sila sa tunay na Dios. Nganong buhaton man ani Satanas? Mura ra iyang gipildi iyang kagulingon. So,
Logic number one, wa na, usa man na inyong kwan, nonsense man na inyong argumento. Okay? Number two, yung ihang pag-ingon dayon is kani, if gikan ko sa yawa, Beelzebub, by the way, is just is another name no for the devil, Satan. Ano siya? If gikan ko sa yawa o akong gahom gikan sa yawa o ga-cast out ko og demon, contradicting man mo. Meaning, sa man mo, wala man mo palid-palid man mo, mga balimbing man mo. Kay ang ilahang mga disipulo dahil sa mga Pariseyo, gasuroy-suroy po na sila o cast out po na sila og mga evil spirits. O kani ilahang mga exorcists, ang mga Pariseyo, pakpak sila. Ay, grabe, gikan gyud na sa Ginoo. So meaning, nadakpan na sila sa ilahang action already. Gasulti na sila na ang gahom o power of casting out demons gumigikan sa Diyos. Pero, pagkang Jesus na gani, dili sila mo, deny sila, no, gikan na sa yawa. So, ingon si Jesus, kabaw mo, unsa man na mo? Niingon mo na kanina gahom, nagiginagamit sa inyong mga sons or disciples, gikan sa Diyos. So, trap na mo sa inyong own words. So, dili lang mo illogical, contradictory po kayo mo. Contradicting yourself po mo. Okay? So, gida-debunk ni Jesus ang ilahang tubag. Ikatulo, ana din sa no? But if I cast out the demons by the Spirit. So, dili ni siya peke-peke na yam-yam lang ana din. Kunyari, nag-deliverance daw, tinud na ini. Nag-set free na yun og mga demon-possessed. And it's in the power and the Spirit of God, ebidensya o pruweba ni siya para ang kingdom of God niabot na. Ang gingharian sa Diyos niabot na, pinaagi kang Jesus. Now, here comes number 3. Logic or answer number 3 ni Jesus. Ana din siya. So, unsaon man na lugar na musulod, how can usa ka tao makasulod sa usa ka panimalay kung kaning strong man wala ni siya na gapos. Wala siya first na conquer. Di ba? And the picture din is gikawatan ang balay sa kaning strong man. So this is against the will of the strong man. Now, kinsa man ni si strong man? Karon sa nato. Si strong man, makita nato sa Matthew 4:8-9. If you remember the temptation of Jesus by Satan. Okay? The story goes na the devil takes Jesus to a high mountain ug iyang gipakita tanan ug sumingon ni Satanas. Kabo ka Jesus, kana tanan imo makita, ako ana. Kung mo bow down ka ug mo worship ka, ako ihatag sa imo. So ang mensahe ni Satanas din is, na ako'y gahom, na ako'y teritoryo, ako ani tanan imong makita. Kung mo simba ka kanako, Jesus, akong ihatag sa imo, meaning akong i-gift or akong willingly ihatag sa imo. Dili na sa maong picture ka kahitabo. Tanaw na to sa 2 Corinthians 4:4 sinaingon. In whose case, the God of this world, that is Satan, has blinded the minds of the unbelieving so that they may not see the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. So, si Satanas na ay gahom, naa siya'y mission na iyang butahon ang mga tao, iyang ipadili og tuo. Okay, na dili nila makita ang kanindot sa Ginoo, mo na iyang ginabuhat. Now, here's something that's really going to, nindot kini na kamatuoran. I want you to really pay attention to this. Isaiah 49:24-25. Gipangutana ni sa propeta, naabay ka ng, so may pray. O kana. Be taken from the mighty man, nakita lang word, no? The mighty man, or the captive of a tyrant be rescued. Meaning, naaba sila'y pag-asa.
ma-rescue pa ba sila kung naana ang strong man, mighty man na ga-capture sa ilaha? 25. Surely, sigurado ni, that this is what the Lord says. Even ang mga tanan, gikaptibo sa mighty man. Katong hambog ni Satanas, ako ani tanan, ako ani mga tao, ako mga sakop, ako mga ulipon. Unsay giingon sa Ginoo? Surely they will be taken away, rescued. They will be rescued. They will be saved. Kaya nga naman, tungod ang Ginoo mismo mo bangga, mo inkwentro sa kaning strong man. So dili ni siya, excuse me, pwede kong usulod sa imong balay, excuse me, pwede na ako ni kwaon na butang or na tao, i-rescue na ako. Dili, overpower ni siya. Okay? This is a greater, mightier power than the strong, mighty man. To a point na walay mabuhat si strong man. To a point na wala, against, even sa akong gusto, gikuha ni sa Ginoo. Gi-rescue sila. And that, my dear friends, back in Matthew 12:29, how can anyone enter the strong man if that person is not stronger, mightier than the strong man? What Jesus is actually saying here, no? I hope dili na to gamit diri og usa ka theology sa usa ka ministry na the binding and loosing. This is actually about power, the power of God being mightier, greater than that of the devil. That the power of God is stronger, so na-rescue niya tanan ang iyang gusto i-rescue. And verse 30 then says, decision time. Dili pwede, neutral ka. Dili ka pwede maingon, dili lang sa kumupili, Lord. Karon ang ingon ni si Jesus is, kung dili ka side with Jesus, you are automatically against God. Muna yung ginasulti karon sa Pariseo, ha? O sa mga audience niya. Kinsa may mudapig sa ako, duha ra ni ka side. Either mudapig ka sa ako or kontra ta. That's verse 30. Abot na rin ta sa atong usa ka pinaka-controversial na pangutana. Naa pa ba ning sala? Unsa maning sala na nabuhat or mabuhat sa usa ka tao na dili na siya pasayloon? Pero naay nindot pa kay na promesa. Ingon si Jesus, tanan sala. Pwede ninyo isulti na, no? Tanan sala. Og tanan na batok. Walay pili, okay? Tanan sala og tanan na blasphemy or batok. Unsay promesa sa Dios, ipasaylo. So dili ta dapat ayog ka buta, ayog ka kakuan sa unsa maning blasphemy against sa spirit na dili og ma-miss out ninyong nindot kay na promise even with this verse. Tanan blasphemy ug tanan sala ipasaylo sa Dios. So unsa man ni ang blasphemy against the spirit na dili na pasayloon? Let's try to answer that with this. No? Because dili lang ni siya basta-basta. This is eternal unforgiveness. Sa karong panahona o sa panahona na moabot, walay kahumanan na walay pasahilo. Unsa man ni? Sabto nato ni. Naapa ba ni siya nasala karong adlaw? Okay. I'll answer it in this way. Ang specific sin sa mga Pariseo o scribe,
nabuhat nila sa panahon ni Jesus while buhi pa si Jesus. Nakita nila tanan milagro gibuhat ni Jesus. Nakita nadunggan nila tanan otoridad ni Jesus ug iyang ginatudlo. Ug ilahang desisyon gikan si Jesus sa yawa. Kato ilang gibuhat is the sin of blasphemy against the Spirit. Kay even though nakita na nila tanan ebidensya, nakita na nila tanan gahom, niingon sila, gumigikan si Jesus sa yawa. Now, karon para sa ato, unsa man na siya. Hebrews 10:26 is already a time na dili na siya, wala na si Jesus. Okay? After na ni kang Jesus. So, unsa may ang ingon din sa writer of Hebrews. If padayon ta sa atong sala willingly, meaning ginapursigi na to, gyapon og makipagbilin or makipagbatok sa sala. Ay, not batok. Makipagtalik sa sala. Even though nakasabot na ta sa tanan, nadawat na nato, nahayagan na ta sa kamatuoran, nakasabot na ta kinsa si Hesukristo, nabati na nato ang iyahang gugma o grasya. Unsay ingon? Wala nay mabilin pa na sacrifice para sa imong sala. Dahil example dayon niya, same chapter, 2 chapters later, si Hebrews 12, sa Hebrews 12:15-17, si Iso. Siguraduan ninyo na walay sa inyo man ma-fall short sa grasya sa Ginoo. Ug padayon siya no, that walay mag-awat pareha matod ni Iso. Kinsa man ni si Iso? Igsuon ni Jacob. Magulang ni Jacob. Unsay gibuhat sa magulang ni Jacob? Gutom kay siya. Naa siya gusto. Naa siya hunger sa iyang gibati. Naa siya ganahan. Kita siya og lami kayo na pagkaon ni gipreparar ni Jacob. Unsa may giingon? Akong iyang gibaylo. Iyang gibaylo ang unsa ang iyahang naa sa iyaha para sa usa ka butang na makapabusog sa iyahang lawas. Unya gi-describe siya karon as description siya karon na immoral. Walay kahadlok sa Ginoo o walay Dios na recognize si Iso. So, ingon din siya din no na muning resulta sa pagbaylo sa ni Iso sa sala. Sa unsay naa sa iyang gibaylo sa usa ka sala, unsay resulta sa GCCT? Pagkahuman, si Iso mas kinihilak siya. Kay sorry, wala ko nagmahay ko sa akong gibuhat, pero dili na niya makita sa iyang kasing-kasing ang tinud-anay na paghinulsol. So in other words, naay warning, mga kaigsunan. Pagbantay kamo, na basin sa inyong pagbaylo, sa inyong nabaw-an sa tanan kamatuoran sa Ginoo, ug inyong ibaylo ni sa usa ka sala, mugahi ang inyong kasing-kasing na dili na mo ganahan karon mismo maghinulsol or mangayo sa grasya ug pasaylo sa Dios. Kay dili man ni siya sa itsura bitaw na kung mo ni ang Dios, okay? So, mo ni ang Dios, niingon, then kita lugar na mo'y nakasala or nakasala na partido, niingon bitaw na, Lord, sige na please, pasaylo ako. Ug ingon ang Dios, ug gaingon ang Dios na, dili ko mapasaylo nimo. Dili man nga ning itsura. Di ba unsay promise? Tanan sala. Tanan blasphemy. Willing ang Dios mo pasaylo sa imo. So dili na siya kanang dili ko mapasaylo nimo. Dili, di ba? Dili po na ang isura lugar na, Lord, sige na ba? Ay, dili ka. Sige, ayaw na lang. Dili, di ba?
Ang gahitabo karon is, ang Ginoo gakaingon o ga-offer, willing ko mo pasaylo sa imo. Pag hinulsol, balik. Ug mo ni ang daotang kasing-kasing sa katao. Nakasabot nako sa imong gugma, nakatilaw nako unsa kanindot imong grasya, ug niingon ang akong gahi na kasing-kasing, mas nindot pa man ang sala kaysa imo. Dili ko ganahan mangayog pasaylo. Dili ko ganahan biyaan ni. Mas biyaan ti ka, Ginoo, kaysa akong sala. Kabaw mo unsa ang unforgivable sin? The unforgivable sin is usa kasala, usa ka klase na kondisyon sa kasing-kasing sa katao na dili na mangayog pasaylo sa Ginoo. It's like a person I know, husband and wife, husband siya, nakabuhat siya og adultery, immoral. Ang asawa giingon, balik lang, pasayloon ti ka. Biyai lang na babae, balik lang, pasayloon ti ka. Ug niingon ang bana, dili ko. Mas biyaan ti ka kaysa biyaan ni nako. Be careful, my dear friends. Ayog dula-dulai ang sala. Kay basin na mo abot na sala na mawala na sa imo even ang ganahan ka or ang maghinulsol pa ko, di na, nawala na. Murag si Iso, hilak na lang taman. Pero dili gid siya willing maghinulsol. The danger is there. Pero hope is also there. Kung imong feeling karon kay igsoon, mapasaylo pa ba ko? Mapasaylo pa ba ko? Daghan naman ko gibuhat na sala. Kapila naman ko nakasala. Balik-balik man niya akong sala gibuhat. Unsa maingon ni Apostle Pablo? Ako, blasphemer. Ako, murderer. Ako, liar. Ako, the worst of all sinners. Ginabuhat na ako ang dili ako gusto. Dili na ako ginabuhat ang akong dapat buhaton. Pero thanks be to God. I am who I am. He has forgiven me from any sin. Kung nag-struggle ka, pasayloon pa ba ka sa Ginoo? Tuo. Pagtuo sa iyang grasya o forgiveness. Dawata. Biyai ka na ang imong sala. Balik og salig sa iya. And He is promised in 1 John 1:9. He is faithful and just na ipasaylo ka maski unsa na nasala. Remember, the only sin na dili ka pasayloon is the sin na di nakaganahan mga igpasaylo for. God is gracious. The amazing forgiveness of God. Yang gi-offer sa imo. Mutuo ba ka? Nakita na nimo tanan, ebidensya. Nakita na nimo tanan, dununggan na nimo tanan pulong. Nakita na nimo iyang gahom. Pili. Pili. Salig ka ba? Or dili? Ampo kita. Lord, walay tao makabarog at
atubangan sa imong balaang presensya. Kami tanan, Lord, na isala. Kami tanan, Lord, walay. Maski usa katudlok ka deserving, Lord, sa imong grasya ug gugma. Walay nag-deserve sa imong bugtong anak na imong gipadala. Walay nag-deserve diri, Lord, na imong gipakamatyan sa krus. Pero you, Lord, the God of mercy, the God of miracles, the God of grace and forgiveness, ka-offer sa amo, even karon. Naay mga tao dinhi, Lord, na mo ilang feeling, dili na sila mapasaylo. Ang kabulo ko, Lord, ang imong pulong para anak na tao is ang pasaylo nimo free, total. It's a miracle. Only the power nimo, Lord, ang makapasaylo o restore sa usa ka makasasala na maging matarong na balik sa imong mata. Akong ampo, Lord, is tagaan nimong mga pagtuo na makasalig ang usa ka makasasala sa imong grasya o gugma. Ug mudagan kami, Lord, biyaan na mo ni unsa may nagka patumba na mo ka saag sa amo, Lord. Mubalik kami sa imong yakap. We praise you and we thank you. In Jesus, your mighty name, amen.